Yan. Hindi, pamatay ni mo. Pinongkon mo, uli ko sub ba kung islito na ko lang akong tulog. Dito na may tulog. Kailangan ganyan ako na ali diri ba. Hmm. Kailangan ako ma-antita ng lamig ako. Uli ko. Abita mo lihok, kasi di mo lihok. Ada. Lain po kayo di mo lihok, no? Mo lihok, no? Ay. Pero wala niyo kusog ba kaya? Matulog ko ba? Laiwan? Ang ko na wala siya way kusog. Unsa man ang wala lang wala kusog? Alam mo, di kusog pero dili kayo kasi hindi ko kusog kayo ba? Ito sa aning gisa ganit. Ang wala mo ikuan mo. Wala. Wala kusog, sakit, unsa pa? Paningkuan. Wala banhot. Lain kayo matulog. Ano, Sa mga- kailangan pa lang ko nangipito. Gita na wala ko ginawa. Puro na magtulog. Ay, hindi na. Unsa pa lain? Wala na, kanino? Ang sakit niya takilid o tanan jud ang kuno. Ay, kanang kuwan lang. Di sakit kanang kuwan lang siya ba? Di kanang baby ko ka ayaw tarong tulog. Kailangan pa na ko ipito. Nasay ganun, hipitan ba yan ako? Chef? Kaya para malamig ko kung tulog na. Naipit na rin. Kani okay ya diri gusto ko gayo nga. Kani na makatugod man eh makalakaw ko pero hindi nagtulog. Ay, sa wala siya kusog. Dili mga anay poy-poy. Kani mong gikuan, wala nilain. Ora gid, wala nilain. Likod may problema. Okay, kondisyon ng likod. Kanina matulog lang kay dito. Kani mong gireklamo, pas mo sa kusog na siya. Taga basa day ka o tuwa po gabi. Oo na, tungod sa ano ka ba? Unsa man? Buti ka na mo, buti na sunan ba kay wala lagi pero Karon wala nagabasa. O tuwa po gabi, himasa, hapbat, ligo, wala. wala. Say lang ano mo. Di ka nang kuan. Kanog, Di ka nang tulo ay ganun. Lakaw wala mo maligo. Wala man siya dito. lakaw. Hapon wala pa ba? Oh, yan ni Kulis Balay. Ah, di na mo. Kung tuwa po gabi, wala na. Wala na. Asa mo na nagika ni mo pas mo? Duro sa ulo. Kanang bata-bata pa ta nga medyo mag basa-basa ta. Naitindi siya na ulahi ang iyang epekto. Ulahi. Di man sa epekto, dili man sa kaigo na mo nga naman kay kondisyon man ka. Di sa kasulod. Pero pag maakso nagwik ang atong lawas, kung taas po edad, pasok na siya. Pag di na sa mahubad, wala ka naghampol o mga ininit, ana-ana. Gampol ko. Wala Wala mo gihumol sa gininit. Di umul ako sa una. Kaya, Ulo din sa gamay Nya. pero balik siya ko. wala gisagol. Wala. Wala kay gisigol sa ininit. Ano lang, wala na magampol. Ano yung mapas mo sa kusog na sa niya? Hindi na to na matabang, di na to maapsan na. Ang hindi ka na maparalyze dito. Walay kusog ka na bang maglingkod na lang, di na magkakabarog. Bilang din ako nga, huwag ba mo siya inay kahilot yun ninyo na mangita tagtuan. Ganyan Ay, ako kinakabalong ka sa kuha. Okay, mga kuha man mo kay online man. Kanya, Asa nyo ha? Danda. Dada. Sige. Sargalanay mo ko, pag boxer lang, ay lang man. Ay, namo sa dikos ka. Mumura man akong inahan. Malitisod ansel ba? Ha? Malitisod Wala yung pagpalit ang sukan ng dikos na. Dada. Mumura din. ang prapod, hapit. Yan, pare. Hindi, ame ludi siya. Ano kayo naman sa format basketball? Masa. Paluog mo po. Ano, anak. Sige, pulot ka, pulot. Kamusta ka lang sa hilot? Kaya na sir. Buka bula na sir. Ikaw na una mong tawag ron. Ha? Oo kayo. Lain ang higit kayo. Ay di naman, lain na ba niya? Gano'n na sir ba? Ano naman? May trabaho siya, manang pahilot na yun siya. Easy mo mente. Okay naman ang busy. Kita mag-busy, kita kakaon. Pero, Kung tagay din ng time na mahilot din ka kay ha? Wala pa ka mahilot? Hindi, wala pa ka nahilot pa to. Ano yun ako? Ano sa kalas dyan? Hilot. Hilot or massage, isa. Ay, sa bulan sir. Sa babulan, ano sa man massage, hilot, isa.
matag yung tema. Ya, gusto man. Wala. Ay, ganun rin. Ah? Ang ginipit. Ha? Luya. Luya? Ito rin mo luya. Lipit ka rin. Nya? Nagyana ganun sa kalayo sir, anak. Lain ko na. Ako ah, hilot yung bata-bata. Ay, Kabalo lang din sir, hilot balo? yun. Yung babae, sir, balo ko na kandito. Asa to? I-post mo. Ako sa man. Yan na niyo. Nahuli ano? Asa to? Isog na. Natiin? Bayot mo to? Sabay? Na disgrasya. Motor, nagbukaw may kalas 11. Oh, Kalas 11 na to. Igawa sa bukog. Yato sa hospital, ilang nato itang sa hospital, pagkitaan sa 26. May simentohon. So, man tayo kaya 20 good karon. Ngayon kauban na may naayon ako, yan yun sila. Ano yan, ito. Nagano ko sa libo ito. nakita ko sir no pag-anak sa bukog. Sakit sa prositans. Ay, Kaysa imong dalaon. Wala ka gusto nagtaktak? Yan. Atong, paano siya, mga labo ko, mga linya sa bani. Ako ma'am, namba ko bila na pansabay, mga taas niya. Nauna ni, kaning nagdaan ba? Pero wala lang kung pasang Pero wala nadaktak mo ka. motong nadakdak ako sir. Walang urog siya ba? Sino na pangalan? Jay. Jay? Karon pa nag-islet? Karoon pa sir. Sunod grabe po nagkareklamo ni Mane. Panungod niya ako. Ako ni matandog sukat. Bantay ka, Nek. Bantay ka? Bantay ka? Ano yung matandog na mo na kami mo? Gusto niyo siya. Ano gusto niyo? Wala po ulo siya. Hindi na ito mitandog ang muna ko. Wala po muna ko may maninong na tuhon na magpungat ang sakay ko tapos itahan na. Kung sa singa ko kasi nito na.
kita na sa Facebook na ako. Dito na kasi akong YouTube, apa? Kita, updated eh. Sa YouTube. Naka-subscribe na ka? Oh. Salamat. Sa YouTube, may kuan ka na makita mo kung ang hilot. Mga na sa Usahay, marunong. Napakita na ko sila, sir. Oh. Ako ang Bago na po ko nagawa na, kaya kung nagakuan na doon ko di na may hap. Magikan pa lang, ako nagahilot ko dili sa Riyadh ko. Kaya uli lang doon ko din. Kamintin sa Jesus. Lamig ang tadi uli kay ako na po mata. Kamay ang bayad, pero takong value sa inyong padala nimo. Kamay sa mura kong kamay sweldo, dako ulo, dako na. Mga siguro rin na para naog na pugod na nagit na. Pinoy na dito halo mo gud. Basta naman din ang inahanglan ako dire. Isa ito. Karon na ka sa YouTube. Hi. Kung yung pasag, hindi ka naman sir. Oh. Salamat. Dili man nga nag-subscribe ka kay ni Palo ko dili para po sa tanan man na dili man gina. Mo ni nakanindot nga ni Palo ka nga subscribe ka nga makaadto jud ka ana imong i-subscribe. Tuon ko rin mo lang mo lawas wala. Pagkita, sama ko kay gusto na dito sa hilo. Hila tagad. Kapag Santa Maria, gusto. Santa Maria? Oo, kay gusto ko Daghan mo ko ginatabangan sa Santa Maria nambot diri. Kira? Kaya na. Hindi kaya. Kulay na gina. Abot mo sa Japan rin tayo ilo. Kita ka itong video sa Japan. Tanawa dito. Mga tigurang, Tayo bang ka wheelchair. Di tayungan. Hindi siya tanaw. Dito anak ng pataw. Hilot. Uban mo palo ka. Di ka makadool niya. Nang mo palo ka mga artista. Di mo ka dool. Pero kani ako ang ni palo ka. Dool ka na to. Oo. Ya peranan ay kailan ni mga murag na ginhanglan. Kani ko kay ang awa gud ni yang gituan. Yan na labi nang nagpalo ka makamonitor jud ka nga uy. Ay dai mo yung gituan. Ya may balan po ang mga sakit. Ato pa mang isprawan pa man ako sa mo gi pamati.
Mga pabandi na mo alit sige. Sa Rama. 500 mo? Ano? 500? Ah, 500. Lahi na po na. Dapat ba nung hatag? Siguro ng hatag. Wala mo kakuha sa 200. Tapos 300. Ano mo doon? Ginagawa ka ni. 100. Ang 300 wala na. Bulag sa kilo. Ah, 100 ra. Nakamang. Ato lang kayo. Bandili. Tagoy. Joy, wala pa ito nila. Wala. Paon na to, ugma, paon na tayo natubunan ato maibig nga dalon daw dito sa business center nga grabe daw to. Pati na ka na tao, mang. Ano dali na? Hindi kung ato na, oy. Pati ko. Gahapon jud like kinamangay. Puno laging gin duha ka jin. Ang akong ato, mamang hilot lang ko. Tapos kayong tao, dagang yung tao. Muna? Puno kay gin kinamangay ay. Diba? No, Bautista to. Ah, live. Ah, di na ko, ala. Ala mo na. Nakasaplis ka may damang maligya. Ala na 100 ya. Puro tatong time. Huwag ka buti di pa di pas-pas kayo, pati do kaya. May na lang ba ganito? Iswa. Mana lang na. Ile ka di mo? Ha? 33. Ile ka kanas ng gilot. Oo. Gusto ka maayo. Ha? Luminduan, sige mitan oh. Dili ka ba kagilot po, maibog na po ka. Gani. Gusto ko ko ane ba? Hindi mapat-pat ko gusto mo ha. Ano ba? Ya friend ta sa Facebook dili. Ano to? Di ka friend. Dili. Ano lang? Sa sa YouTube, Ano subscribe? pati di ta friend sa Facebook. Ay sa Facebook, follow. Follow lang kasi mo ba? Wala sa YouTube. Mag-subscribe ko. Pag friend request ako, Eric Hilot ang binisaya. Oo. Mo na bago na ko ng isa. Ang katong traditional na ko, puno naman ko. Ay, wala dito ko. Sa traditional, Hmm. pwede ka dito sa kwan, kaya bakanti pa tayo. Nagbuhat mo ko isa pa. Ano pa rin isa? Eric Hilot ang binisaya na. Naibago na ko. Karan ko man na mag-live man ko. Ako mag-video, mag-live na ko. Daghang makita. Kamay? Sa tayo ko mo, ang wala? Oh, mo na ito dapat din tao. Lagi kayo di ay. Gani no? Bayi naman ko na. Mga din na, ano din. Iwa.